Pagampo pasalamat alang sa Pasko. Daghang salamat, Amahan, sa grasya sa Pasko. Salamat sa kaluwasan pinaagi ni Hesukristo. Salamat usab sa paghatag mo kanamo sa balaang Inahang Maria. Pinaagi kaniya gihimugso si Jesus. Si Jesus nga imong anak ug among Dios. Si Jesus nga among manluluwas. Daghang kaayong salamat, Jesus, sa imong gugma kanamo. Nga hangtod sa kasamtangan, ikaw usab ang among dalangpanan sa tanang higayon. Salamat sa imong inahan nga ikaw gipakatawo dinhi sa kalibutan. Ginoo, salamat usab sa mga arkanghel ug angheles nga imong gitugyan nga magbantay ug maggiya kanamo. Daghan kaayong salamat kanila. Daghang salamat sa mga grasyang nadawat, hilabi na ang kinabuhi ug kaluwasan. Nga gikan pa, bisan pa sa mga hulga ug kalisod, padayon kaming nanginabuhi hangtod karon. Salamat sa pagmahal nga gihatag sa among mga mahal sa kinabuhi. Ginoo, salamat sa pagtuon kanamo ug paghigugma sa uban. Pinaagi kanila sa among mga higala. Sila nga nagahatag og kahulugan ug hinungdan sa among kalipay ug kalampusan. Salamat nga pinaagi kanila. Ipatagamtam mo kami og paghigugma gikan sa uban. Salamat sa ilang pagmahal. Daghan kaayong salamat sa maayong panglawas ug kapanag-ingnan, sa mga grasyang material nga nagpuno sa among mga gikinahanglan. Hilabi na ang mga oportunidad nga nagdasig ug naghatod kanamo sa among kalambuan. Daghang salamat sa imong gugma nga walay sama, Amahan. Ikaw ang among magbubuhat, tuburan sa tanang kaayo, sa tanang higayon, sa tanang panahon. Dalaygon ka, Ginoo. Dalaygon si Hesukristo. Dalaygon ang Espiritu Santo. Dalaygon ang imong gugma nganhi kanamo. Nga mao'y hinungdan niining Pasko. Amen.